May pagwasok pamahayag ang tagduma sa J-Center Mall sa Mandaue City kada biktima sa tulis niya itong weekend. Nanawagan sila sa pagsabot sa ilang mga shoppers na mas hugot ang security measures nga ilang ipatuman human sa bawang tulis. Ang report ni Nico Serino. Gipasalamatan sa tagduma sa J-Center Mall ang kapulisan sa paspas nga pagkasikop ug pag-neutralize sa pipila ka mga responsable sa tulis. Gipasabot ang ilang palisiya kung nganong ang mga gwardya ra sa entrance ang giarmasan ug wala gadala niini ang mga sikyo sa sulod. Matud pa, paglikay kini nga ang gwardya ang hinungdan sa armed attack ug posibleng shootout nga makabiktima og mas daghang tawo. Samtang nagpadayon ang tulis, giingong nanawag dayon ang mall security ug tabang sa mga pulis. Business as usual ang mall apan mas istrikto ang security check nga gipatuman. Samtang si Mayor Jonas Cortez nakapangutana sa security policy sa mall nganong walay armas ang roving guards. Ang armed guards nila ang katurang naa sa gawas. Perimeter o entry points, entry exit. Unya pag pin down, awa na. Sila may gibantayan. Ug asa ang imong weakest point, adto ka dito sila igon. Usa kini sa ipatan-aw sa mayor, lakip na ang suhestyon sa pag-deploy og pulis nga mag-foot patrol sa mga malls, ingon man pagbutang og police outpost. Gihangyo niya ang konseho pagpasar og ordinansa ug mga tukmang lakang aron tumanon sa mga establishmento. Ilan ang palisiya no nga ipabili ng armas sa pulis, dili makasud ang pulis provided nga ibilin ang armas. Pero mao ginay akong gikuha nila, makahatag ba mo assurance sa safety sa publiko once nga naas inyong sud nga mismo ang pulis ilaging disarmahan. Ang hangyo na kus konseho nga pasaran gyud nato ordinansa. Samtang tukion pa sa mga city officials ang plano nila pagtanyag og cash reward sa makatudlo sa ubang responsable sa tulis. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.